Isimbio Robin Iclius my God karon July 24, 2020 adlaw nga Biyernes. Kamo tuod nga kanang mga ligo ayan mo pagpangaligo anang adlaw nga Martes ug Biyernes kay kining adlaw nga Martes ug Biyernes manitig pangaligo jud kaligo sa mga dili ingon nato. Kasagaran ng mga ligo niya na katong mga maskiton, mga nukahon, basta na ay mga pinsala sa lawas. Nan karon kung maligo mo makasabay mo nila mo na mga sakit sad mo. Mo na siya, pero depende ra sa ninyo. Pwede mo na kumuto o pwede mo dili pero mo na siya ipamulong pa sa Ginoong Dios di ba Master Diri Christian kikan pa kanato nga bawal jud maligo kanang adlaw nga Martes ug Biyernes kay mao kanang adlaw nga ilang tingkaligo ing kalibutana. Katiman mo kasagaran nga nabutang sa balay sad ang ibabutang is brusaram ug nurmusom. Kaya kanang nurmusom mo kuno si makatawan sa Dios ing kalibutana. Gilak ba? Mana siya nga kita magkuhan lang yuta kay ako wala na bitaw kay ko nakuhan sa FB kay kasagaran daghang magkuhan ba sa YouTube pod kay kanon ba marag respeto sad ninyo ang kuan mga comments kay ilang mga i-block manako may sa upload sa YouTube nga ako dili ko gusto sad nga mapasama sa inyo ha. Ako walang hanyo nga na kaninyo nga ayusa lang sad ang inyong trabaho sa mga tao. Sa bagay wala man mo ningon jud nga sulod mo diri sa YouTube, mag-load mo. Amuan ni kagustuhan. Busa kani po ninyo nga patas ba ang laban. Daghang salamat sa atong tanan. Good morning everyone. Lalo na sa tanan-tanan ng Manila ng kalibutan na makita o dili makita nagmugna sa langit o siguta. Balikon ko. Past is past. Ang Bible nakalipas na kana siya. Wala na tayo may bisan ang saon ni pagbasa-basa na siya. Wala na siya nangagi na ang atwa ang karon ag umabot wala tay labot sa kagahapon may buntag kanatong tanan. Thank you po ng marami.